kasagaran gid nato doon na gid tay paningkamot nga mutuo ang tao sa atong gisulti. Munang butangan nato og panumpa or swear. Munang dunay kanta nga I swear. Nya napanay aksyon kanang ana-ana sa kamot, ana-ana pas liog. No, lagi na patay ba ko. Mo na siya pagpaningkamot ba nga mutuo gyud nato ang atong gisultihan. Ang gusto di ay ni Kristo nga dili gid ta mupakapin og pulong inigtubag nato og oo o dili or yes or no. Inig-ingon sa imong silingan mobayad ka sa imong utang ug di ka kabayad anang tapusas buwan unsa may imong itubag. Inang dili. Ayaw na pag di ko kabayad ka tapos ba pero inikapit sa 15 ako jud kang bayaran. Tinuod gyud na. Mura bag imo siyang i-assure ba? Ayaw na lang di ko kabayad. Niya makabayad sa kay na makabayad ko. Mura na siya kutob. Nya kung ato nang buhaton nga inig-ingon natong yes ato gyung sundon ang Ginoo mo'y atong gisunod. Pero kung pakapinan pa natog laing mga pulong ang yawa na atong gisunod. Nang litan pangutanon ta mo mupalit mo og slot karong simanaha. Kusga bagtubag. Nato na mo ingon ako ang sa pader ako sa paminahon ha kay basin pag makapalit ko karong simanaha sayawa na abang tubaga ba igna lang gong yes or no. Atong kusgon mupalit mo og slot karong simanaha. Duha ra man kabuk niyong yes. Pero sagdi lang kay yes. Nya kana sa kunong di ka mutingog ug pangutan-on ka, sayawa gyapon na siya. Kay dili man na siya yes, di sa na siya no. Matud pa ni Hesus, yes or no gyud kay do na gani laing pulong ana or wa gyud pulong, iya gyapon na siya. Wa di man pwede nga silence means no or silence means yes. Nga akong usbog pangutan na sample-sample ani nga to. Mupalit mo og slot karong simanaha. Ay lang mo kauwaw gingong no god pastilan gid ninyo bitaw parihara sa guna sa kanang inigkasal ba moingon man dayon na ang pare dawaton sana ang una pangutana na mianhi ba ikaw sa imong kabubutongon aron sa pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma ug pag-alagad sa imong bana or asawa unsa may inyong itubag. Oo, Padre. Niya sa in English, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife or husband? Yes, Father. Did you na nimo pakapinan? Siguro ko Pader, kay wa man jud ko pugsa, mature na biya ko Pader. Dili ka pwede ana. Di ka mo istorya. Niya inigingos pare, imo ba ni siyang dawaton? Isip imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia unsa imong itubag dawaton di na ka moingon nga maningkamot ko Padre ako ginang paningkamutan bisag unsa pa mahitabo Padre maningkamot gyud ko dili pwede nang maningkamot kay dili na siya yes di sad na siya no. Muna sa atong simbahan wa gid na siyang divorce. Nganong wa man ang divorce? Kay ang divorce, ang imong yes sa una, himuon imong no karon. Imong giusab ba? Yes na sa una, himuon imong no. Di ba? Ikaw diya Pader, purti naman among lisura sa among relasyon,
wa naman ni klaro among relasyon, ni offer ang simbahan kung doon na jud kay kapasikaran nga ang imong kaminyoon dunay babag or invalid to pagkasal ninyo, hala file og mo file ka og declaration of nullity. Gi-offer mo na sa simbahan. Mo manay among trabaho ng mga canon lawyers. Hala sige, i-offer dito. Harog matagaan ka ana, pwede na ka magminyo og lain. Pero ayaw dubliha. Wa pa mahuman tong imong declaration of nullity or wa kay declaration of nullity, ayaw pagminyo. Nga naman, di man pwedeng duhaon ang imong yes. Yes ka aning lakiha, nya yes ka aning lakiha, or yes ka aning babayhana, yes ka aning babayhana. Pwede din na. Dili magpa-convert na lang taglaing relihiyon, kana bang pwede ang tagupat kabuk asawa. Mo na ang uban mo biya sa pagkakatoliko, pero maayo din na. Ambot lang. Pero ang gustos Ginoo, stick to your answer. Kinsa dinhi ang mo stick gyud sa iyang answer sa kaminyoon nga yes or no. Tasa ngamot. Nang di gyud ba mo usab-usab? Maayo. Daghan ang uban, wa mo pataas kamot. Kanus amo na siya mausab ang atong yes or no. Kon imo na tong biyaan ang gisulti nimo nga sa kasakit o sa kalipay. Kana bang masuko na kag dunay kasakit, magyaw-yaw na kag naay kasakit, imo nang giusab ang imong yes. Pero dili pa na siya final, partial nga pag-usab, kanang magyaw-yaw. Sa sigig yung yaw-yaw, magkaaway na, dunay possibility nga matotally gyud mausab ang imong yes, kanang magbuwag na. Mao na siya. So ayaw gyud og yaw-yaw. Inig kasakitan na gani ka, unsa may imong isulti? Sa kasakit, unsa na mo sa? Og sa kalipay. Ana. Nya karon kay ang imong bana kay musuyop man, manugal pa gyud, kawaton pa gyud inyong kwarta, isuyop, isugal, ipamaligya pag inyong butang. Unsa man magyaw-yaw ka dili? Isip asawa. Ayaw gyud yaw-yaw. Unsa may imong isulti? Sa kahamugaway o sa kapitos, or for richer or for poorer. Di apel ka po na diha. Kay mao man to'y imong gisulti dito simbahan. Nya karon kay kulataho naman ka, manglagom naman imong naong, di naman kahapit kabangon ikaugma kay imong gusok mura magnabawog. Unsa man na? In sickness and in health. Di ba? Katong atiman nun kahapo-hapon kanyang maayo, healthy jud kay kaato. Karon kay kulataho naman ka sickness. Ana. Yang imo sang bana kay nangulata man sa nimo, di naman kaila nimo. Unsa may tawag kana? Sickness. Kanang tao bitang di nakaila, unsa man nang sakita, ana bang malimot ka, di nakakaila ba? Alzheimer's, ano na? Or, ano sa tawag na? Alzheimer's, o kanang kuan, amnesia, o na siya? Kanang di nakakainom doon, magkinsa ka, na amnesia ng imong bana, mo nang wala nakaila nimo, mo nang moingon ragyog ka, in sickness and in health. Nya moingon din imong mga ginikanan, nganong lago man kay na imong naong, dahil sa, nasakit ang akong bana. Diyan sa may sakit sa imong bana, nga himsog mo kayo naglawas, amnesia. Sa una, sigihan ko niya case, karon sigihan ako niya kulata, na amnesia na. Di ba? Yang ano, naman na maulis inyo, tuwa naman na silingan, amnesia gyapon, wala nakadomdom og balay. Nya, gatuo siya, katong diha silingan, ako to. Sige na lang, kay ako nang dawaton, kay sa umang gyud na sakit man. Di ba? Ako sa panaan kay in sickness and in health man.
Nya ikaw galisod ba kaglakaw sa in sickness po. Ana. Di ba? Nya, unsa may isultis Ginoo nimo ana? Mudayeg siya nimo o musaway? Ang Ginoo mudayeg. Pero ang imong silingan, unsa may isulti o ang imong mga parente, buang ka. Buang ka. Pero mao ginay kamatuoran. Tanawa sa atong unang pagbasa, si Eliseo katong gidihugan ni Propeta Elias nga mo iyang successor. Tanawa sa iyang gibuhat ha? Ang iyang napulog duha. Ang 12 niya ka baka nga iyang gigamit pag daro sa iyang panginabuhi. Iyang giihaw ang tanan. Nya ang iyang mga yugo ug ang daro iyang gisugnod aron pagluto sa 12 ka bukbaka. Nya ang karne nga naluto iyang gihatag sa mga katawhan, gipakaon niya. Unsa man ang buhata kung ang imong silingan tan-aw nimo ang iyang gibuhi nga iro or iring giihaw niya tanan. Unsa imong tawag niya? Orang iyang mga baboy, iyang gipang-ihaw, igbabaligya ra ba unta to? Giihaw niya tanan, niya iyang gipanghatag sa silingan. Unsa imong tawag ana niya? Nabuang, nabuang. Unsa may nahuna-huna? Unsa nasud-sud nahuna? Nga kanang daro panginabuhi man gisugnod pag yung daro nabuang na oy. Insa nga naman musunod anang estranyo kanang ginganlag Elias. Musunod siya, nabuang na oy. Nabuang. Mao na siya ang musunod tas Ginoo nganlan tagbuang sa kalibutan. Ako pagbiya nako sa akong trabaho, ni-resign ko, officer na rabat ako didto. Unya buwag sa ko sa akong uyab kay magminyo. Doon nagipipilang ingon. Sakto pakas panghuna-huna dong. Wa ka mabuang. Gikan kas imong pagkalisod sa una, mangarga, mamutos, mangga, sige gunaan ang uma karon officer na ka anang dako kay bangko kanang landbank nya mubiya ka wa ka mabuang nya musud ka ng seminaryo way siguro ana na mo'y sweldo de inig-sod nako wa oy nabuang naman tingali ka nya imo pag ginambuwagan imong uyab nga kagwapa ana kaswerte nimo nga kay uyab ingon ana buutan pa kayo. Asam ka kitag babae nga ingon ana nabuang na tingali ka ana sunod lang jud ko sa Ginoo murag buang biyaan pa nako akong pamilya nga si Papa paralyzed akong maguwang Pedro paralyzed nya ako mo'y breadwinner akong gibiyaan aparte yung buanga ingon gus Papa anhing Papa nako unsa na malay kinsa na malay mo pakaon namo ani nga naa mamigasalig nimo ako din gingnas Papa ingon man Ginoo pa nga siya ray mag-igo God will provide ingon sa Papa imo man kanang desisyon nganong mo question maminimo ana pero tanawon ko sa ako mga silingan uban nabuang na ni siya no karon napari man gyud ko. Unsa may tan-aw ninyo ron aning pagkapari na ko ron? Nabuang o wa? Buang yapon. Ano man? Amot lang. Nagpakabuang para sa pagpamaligya ang slat. Di ay ang atong pagsunod sa Ginoo mga igsoon mo na gitawag og wisdom to know the will of God. Ang gigamit sa tao sa kalibutan normally is knowledge. Ang knowledge dili makakita unsay tuas unahan. Muna ang wisdom makakita magtuas unahan ang imo sang aksyon karon muigo sa imong nakita didto sa unahan. Unya kay di man na maapsan sa knowledge moingon dayong knowledge nabuang. Panalitan nagpuyo-puyo ka, wa kay kasal sa simbahan, civilly married ra ka, knowledge imong hisgutan, secured na ka ana.
Kay kung sa mahitabo sa imong bana, makaklaim, makakaimom ng bana. Or sa mahitabo sa imong asawa, na sa mga dawatonon, makaklaim ang legally. Secured na ka. Knowledge na. Pero ang wisdom nagsulti, sala na. Kay wahay sakramento sa simbahan. Sala. Makapaimpirno na. Inigkamatay nimo, maimpirno ka. That is wisdom. To know what is the will of God. Nya unsa may imong buhaton karon? Pwede nimong ingnon ang imong bana o ang imong asawa. Wa pa man tay kasaldong, kay minyo man ka, nya wala pa man sad mo ma-annulled atong inyong, wa man mo ka declaration of nullity atong imong church marriage. Unsa ka magbuwag lang sa tagpuyo. Haron dili na ta makasa, nya inigbuwag na tog puyo, mo desisyon ta karon, total nakapanganak naman kita. Igo na nang salaa. Magbuwag tagpuyo, din ata magdog, niya mangumpisal ta. Niya mo desisyon ta nga uyab na lang ta. Niya ato ning i-work out ang atong gani-ganing marriage. Imong i-work out ang imong annulment. Kaya ako, libre man ko, pwede man ko magminyo nimo. Ikaw may dunay kaminyoon sa una. Hala, i-work out sa nang imong kaminyoon. Antuson tani. Tabangan na to gasto, pero di na ta magdog, di na ta magtipon og balay. Sakto na, dili. Sakto. Wala, limpyo na mo. Pero tanawon mo sa inyong silingan, nangayabag, nabuang naman tingali ning duha. Ano man ning wa naman ning magtipon og puyo. Nangabuang. Pero ang imo dayong gisunod ang wisdom, na kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang civil marriage. Na kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang atong kwarta, bisag unsa pa ni kadaghan. Dili makaluwas ang atong panagtipon aning dako kaing balay. Nga nindot kay tag higdaanan, nindot kay tag sakyanan, di ni makaluwas ini kamatay nato. That is wisdom. And God wants us to practice wisdom. Munang gitagaan ta niya ang maong gift of the Holy Spirit, wisdom. Ayaw pagsige gamit anang knowledge. Knowledge is useful, pero we need wisdom to know what will happen after here. Only wisdom can tell us what to do. Mao na ang mga santos nato, nganlan sa ni silag buang. Si Jesus ginganlan sa buang, ginganlan pagyawa. Gani gipatay siya kay nabuang. Sa ang mahal nga Birhen Maria, wa lang ta kasulti dinhi, pero way record sa Bible, pero ginganlan sa tug buang. Tungod sa iyang wa gid siya gibuhat aron pagdipinsa sa iyang anak. Mura siya inahan nga way buot, buang, wa gid gibuhat. Ano? Kay naghilak raman siya. Kamo mga inahan dinhi, inyong anak kula taho siya silingan, wala damag dayon. Knowledge may gibuhat. Kiha dayon, kiha, knowledge man. Nya ato din ang daygon, kanay inahan, ipaglalaban gid ang anak. Pero ari ka magtan-aw ni Maria, igo rang nihila, wa gyud gibuhat, buang ng inahanay. Di ba? Pero ang wisdom des Ginoo, ayaw gyud pakasala. Ayaw gyud pakasala. Gamay lang nimong sulti nga dautan, makasa na ka sa hunahuna, pulong og buhat. Mo gilikayan to ni Maria, pero mura siya buang tan-aon, pero sa matas Ginoo, he is a woman of wisdom. Munang gitawag si Mama Mary og seat of wisdom.